Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si May. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Victims of Love. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kababae nga taga Padada, Davao del Sur. Ang atong matatampo, nagdansangan nga May. Ate Rose, pwede makicharge diha? Pwede kaayo, uy. Basta ikaw, May. Salamat, te. Atay ming kiniya ka. Nga naman, te? Nangita og ka-textmate ang amigo ni Randy. Ha? Kinsam na si Randy? Akong textmate. Aw. Akong ihatag imong number, ha? O niya, paabot na lang kay basin og manawag to nimo. Oh, sige, te. Ni ay nanawag na ako. Number man ni. Basig mo siguro na giingon na ti Rose na ako, no? Hello? Hello, si May ni? Oh. Kinsa di ay ni? Si Jonas, katong amigo ni Randy. Nakaila ka ni Randy? Oh. Katong ka-taxmate na ti Rose? Oh, siya. Miga na tami, ha? Sige ba? Magkita niya ta, ha? Ha? Kanusta man? Mamisita man si Randy ni Rose. Mukuyog lang sa ko aron magkakita ta. Sige. Maayo hinuon nga nagka-friend na mo ni Jonas. Murag, okay man sa siya ikastoryate? Huy, day. Basig maminyo na kaana, day. Aha, ang minyo yun. Ang kuyaw anak, te. Og dili na siya ganahan nako. Kagwapa ni mo niya dili siya ganahan. Na, wata mahibaw ti, uy. Kanus naman din sila mo anhiti? Sa December may muan ha, May. Mao ba? Excited sad ko nga makaabot sa inyong lugar. Ha? Nga naman? Kay gusto naman kong makakita nimo. Jonas? Day, May. Asa ka? Di asabay, te. Ari ako diri sa tumpunduhanan, bi. Nga naman, te? Gilaay ko diri, uy. Sige, te. Nag-unsa man ka din hiti? Na ako'y gipaabot. Ha? Kinsa man? Paabot lang, good. Makakita ra lagi karon. Hi, Rose. Uy, ni ana sila ay. Kinsa na, te? Si Randy. Hi, May. Hello? Dirang imong ka-textmate, si Jonas. Hi, May. Kagwapo niya. Nagpalayo man ta nala ni Ate Rose dyan. Gusto ko nga magkasulti nagmaayo. Mao ba? Kumusta? Okay ra. Abi ni mo no?
lipay kay ko nga nagkita na kita sa personal, May. Guwapa man day ka. Ginawa yun ay. Tinuod bitaw. O bisan karon lang ta magkita sa personal, di ko mauwaw mo ingon nimo nga I love you, May. Nanguyab ka na ko? Oo, May. Ay, prangkahan ta lang ka ha. Wa ko matawa din sa Dan. Kung ganahan ka manguyab na ko, adto ta sabay. Oh, sige. Kung mo na imong gusto. May adlaw, Noy. Nang. Maayong adlaw sab. Ay, kinsa man ning kauban ni mo, May. Akong amigo ma, pa. Mao ba? Timalasan ng amigo ni mo diha ha? Kay magbalhin ko sa kabaw ug sa kandeng. Ingon man sa atong kabayo. Ay, mula kausab ko. Kay to ako'y kuhaon sa pikas baryo. Sige ma, pa. Nindot sa timo mga ginikanan da. Giyatagan tagigayon. Lisalig raman sad sila nako kay buotan bi akong pagkaanak. May isa din noon nga naigilakaw yung mga ginikanan aron makapadayon ko sa kung tuyo nimo. Jonas. Niya karon kay niya naman kita sa inyo. Mutuo ka na gyud nga tininood ning akong tinguha nimo. Gusto ka nga akong balikon nga moingon ko nimo nga I love you, May. Ikaw ba? Nanguyab ka na ako. Basig na kay uyab ha? O baka minyo ka? Grabe sa doon ang istorya ha, oy. Mag-usik na lang ko sa pampanahon diri. Pag-ani din sa inyo kung minyo pa ko. May sige na, sugtan ako. Aron nindot kay nga akong feelings nga mobalik sa akong trabaho. Nga imo na akong gisugot. Sige na. Sige na lang, uy. Huh? Pag-sure ba? Uyab na ta? Ha? O, Lucky. Ako na kang gisugot, Jonas. Salamat, May. Onya, ato na ka? Oh, ato na ko kay kinahanglan namin mobalik sa akong trabaho. Amping dito ha. Ikaw sabi ha, amping din eh. Mobalik na ko din eh. Ayaw bagit pag binuang dito ha. Uy, di ginamit abo no kay love kay tika. Salamat, Jonas. Oh, Oh. Nani bas pag ngayon din ay. Pagkaksak ko sa kong pinanggabi. I love you too. Sige, ato na ko ha. Kay gitawag na ko ni Bayran Dio. Nangamay na nako. Sige, tawagi lang niya ako ha kung maabot na ka sa syudad. Pila palang gani kaadlaw nga nibiya si Jonas. Gimingaw naman hinuon ko niya. Kalain ba din may gugmata, uy? Mao ginay bation basta in love ka day. Dali kay kami ngawon sa imong uyab. Lagi ti, uy. Tawag-tawagi lang aron mawae mong kamingaw. Ako bitaw basta mingawon kong Randy. Manawag naman sa kuniya. Maong sige na, tawag itong imong uyab. Kumusta? Niya, gimingaw yung taon ni mo. Parihas di ay ita.
Gimingaw day ka na ako? Oo, uy. Mingaw ka ayo. Sige lang, basig karong katapusan sa buwan, muhan ako sa inyo. Busy pa magug kay ko ron. Daghan kay may trabaho. Okay ra, uy. Amping permis mo trabaho, ha? Salamat, love. Ha? Love? Oh, love. Nga naman, di ka ganahan nga tawag na akong love? Okay ra, sab. Sige love ha, mubalik na ko sa akong trabaho. Sige, amping. Ay, salamat. Humanagid intahan ko sa akong trabaho. Mula ag ko ng taod-taod, bi, sa lang ati Rose. Oh, uy, kinsa may nalawag? Number naman ni. Hello? Hello? Si May ni? Oh, oo. Kinsa din ni palihog? Ikaw pa ang uyab ni Jonas? Oo. Kinsa ni? Ako si Jenny, ang asawa ni Jonas. Unsa? Mongyo lang ko nimo pa. Bogi si Jonas. Dili na ko kaya nga mawa si Jonas namo. Dili na ko kaya mo buhi sa tuloy lang mo ka mga anak. Maluoy kami. Kinuo ko. Pasaylo ako, Mi. Surprise ka! Minyo ka ba di? May tulong ka mga anak o yung ganong naguyabon ka na ako! Tungod sa akong gugma ni mo, Mi. Maong nakahimo ko sa pagpamakak ni mo. Higugma? Huwag ka ba higugma na ko, Jonas? Imo lang kong kiilan. Imo gipahimusan ng akong kahuyang. Gipalaom pa ko ni mo. Unya, minyo ka di ay? Makakon ka! Mi, pasaylo lang ko. Please. Ayaw nagipakita na ako, ha? Kay makikbuwag na ko ni mo. Mi, di lang ta magbuwag. Ay, magbuwag eh. Ayaw sa ano ka ni mo, ha? Himuon ko ni mong kabit! Biyaan ako ang akong asawa, Mi. Huwag kitang mag-ipon. Surprise ka na ka sa? Amin ni mo, Jonas, naluoy ko si mga asawa. Nihangyo in taon nga pabuhagan ka. Kay dili niya kaya nga mabuhi sa iyong tulong ka anak. Oh, O ako nun ako na higugma ko ni mo. Pero dili na ko kaya nga mapasakit og tao. Dili ko makahimos pagguba sa imong pamilya. Mong kalipti ko. O atiman lang imong asawa o ang imong mga anak. Nakigbuwag ko ni Jonas, kay dili na ko kaya nga maguba ang ilang pamilya. Kanimo, Jonas, kung namati ka man karon, ayaw na intawon pagbinuang si mga asawa. Mahala o panggaa ang imong pamilya. Dinhin na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. No kito mga higalan, kaagi ni May nga taga Padada Davao del Sur, bansa sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagkalahan, Victims of Love.